mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, o mayong gabi na kung mga kalibisyon. Ang isip kita sa ato minubo favorite verse, samtang di kita magakapisi sa ato adlaw-adlaw nga ginbuhaton, magtuon o magahinuna kita. Pulong sa Diyos kay kini mo sikreto nga pakigsuod ngadto kaniya. Ang sugo sa Diyos isangyaw ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan. May kahilingan ka man o wala, isangyaw kay kun kini manukod na siya mabalik aron pagkuha kanimo kanako kung ikaw nagminatang. Mga kalibisyon, ang atong topic karon. Doon na ba'y naisulat sa Biblia nga ang adlaw dublihon o kainit? Doon na bagyo kini? Naisulat bagyo kini? Labi na sa karon ng mga tuig adunay sa kainin yung nagtabog sa ato ang kalibutan. Naabay na sulat about sa dubli ang init. Mabasa ba? O mabasa unsay buhaton sa mga tao nga pag-abot nini nga ang init, mga kaldisyon. So, naabay kalabutan ini nga aduol na siya mabalik o normal ra bagyod ang panahon ini kayo na. So, atong lantawon o unsay gisulti sa Biblia kung aduna bay panahon nga moabot ang kainit nga dubli. Dini sa Isaias Kapitulo 30 26 nga diri, labot pa ang kahayag sa bulan may sama sa kahayag sa adlaw, o ang kahayag sa adlaw pagapilion sa pito kapilo ingon sa kahayag sa pito ka adlaw. Ang adlaw nga si Jehova mao gabaat sa samat sa iyang katawhan o magaayo labot sa ilang samat. Klaro mga karabisyon nga dunay mabasa ngani kapituhon pa ang kainit ini kayo. So, pitiging inita mao ni nga panahon gayud nga mga paig ang mga tao ini kayo na mga tradisyon. Atong lungagan dinhi sa Pinadayag Kapitulo 16 8 ngadto sa 9. 8. Og ang ikaapat nga manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw, og ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagig kalayo. 9. Og ang katawhan nangapaig sa hilabihang kainit, og na nagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga may gahom sa ibabaw niining mga hampak apan wala sila managhinulsol ni maghatag kaniyang himaya. Mga kardisyon, grabe kahadlok ug lantaw nini ngayon na nga kung dublihon pito kapilo ang kainit nini ngayon na mga kardisyon. Ang mga tao, mga paig, mga sunog ngani kung ato ring i-standard ang kainiton sa Europe o sa Amerika, ano na lamang sila 20 to 35 degree nga standard sa summer. O gari po ka sa Middle East mga kardisyon, ano na sila kainiton lamang sa 38 ngadto sa 48 degree. Yani naabtan ako ni sa Middle East nga moabot og 55 degree. Perting inita hangap nga murag mag-abot ang imong ginhawan ini kayo na mga kardisyon. Punga murag di maglisod ka ginhawa mga kardisyon. Og dinhi sa Pilipinas aduna na poy kainiton nga 32 to 38 degree mga kaldisyon. So moabot na tangani og 40 ginga na mga kaldisyon. Daw unsa pa nga moabot og pito kapilo nini higayon na mga kaldisyon. Imo nang tuluhon ang Ginoo. Dili na ka makamahuna nga adunay Dios ug mga duo panghinulsol sa mga sala ni higayon na. Pagkapait nini higayon na mga kaldisyon. Ang init magapain. Mura na tag maluto nini higayon na mga kaldisyon. Mao ni ang katapusan sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga moabot ang dublihon ang init mga kaldisyon. So kung moabot man ang ginaingon nga ilinyon ining tuiga, walay giingon mga kaldisyon, nagkaaduol na ang Ginoo sa pagbalik. Ang sikreto lang nato kung moabot man gani pakigsuod ngadto sa atong Dios nga man. Way lain gyud nga tuulan mga kaldisyon. Kay kini mahitabo man gyud ni atong iandam, atong utuhon, atong kaugalingon mga kaldisyon. Kung dili ta magkinahanglan niini usa ta nga mapaig, magbagulbol nini higayon na pag-abot sa tag-init mga kaldisyon. So kung ikaw magaduol sa Ginoo ug magasanding ito kaniya, kay kini nagaduol na ang panahon sa iyang pagbalik mga kaldisyon. Niguno na atong pagtuo, duol kang Ginoong Hesus samtang siya hikaplagan pa. Mao ni ang sikreto nga si Enok natigsuod ngadto sa Dios ug kini siya bayaw sa Ginoo. So kung kita pod mosunod ni higayon ng mga kaldisyon, bisan pagdublihon ang init mga kaldisyon, dili ka matagamtam kay ang Dios magauban kanimo sama sa kanimo ug sama sa kan Elias siya magaprotekta sa iyang mga katawan. Dili ta magakabalaka sa moabot na mga kahitabo sa kalibutan, kay kini nagkaduol na ang kaliwasan sa mga tao. So tinaw og klaro ano natin mabasa nga advance ang Biblia sa hitabo sa kalibutan mga kaldisyon. Niya sa Biblia atong makita ang mga dagan sa panahon, mga hitabo sa panahon
advance ang Biblia mga kabisyon. So, ang Biblia dili lit sa mga mahitabo, magasulti sa tinuod. Ang Biblia mao kini giya nga diin ang iyang katawhan na ibalo kung unsay mahitabo sa kalibutan. Mga kabisyon, mao kini atong minugbo nga Bible verse nga adunay dakong puntog sa atong kinabuhi sa pagbag-o ngadto pagduol kang Hesus. Magayon ko kaninyo ang grasya ug ang panalangin sa Ginoo ug ang iyang pagkamayo ug siya mag-uban sa iyang makatawan hangtod sa kanturan kung ikaw nagminataro sa mga kausa. Magayon ko kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless tanan.